what's up guys? Nata karon sa Barangay Buena Vista guys, lungsod sa Carmen guys. Karon guys, natas na imahe ni Birhen Fatima guys. Gahapon guys, sumad gahapon sa anniversary nila gahapon guys sa 103 katuig guys nga nagpakita si Birhen Maria guys sa tulo ka bata guys. Karon guys, atong sakaon ang iyang imahe guys dito sa ibabaw guys. Nya karon guys, budag ko sa ta guys, nagpalitag kandila guys. Na may naman kandila diri guys, nagpalitag kandila guys para ato idagkot guys. Kay gahapon guys, sumad guys, dito guys, ito guys. Karon guys, mo ni guys ang imahe ni Birhen Fatima guys. Kani guys, mo ni siya ang panahulugan og kanang kwan guys, katong mga muhulog sa ilang mga donation guys. Karon guys, mo dagkot ta kanila guys. Nga mukanta guys, muhulog ko ta guys. Okay guys. Karon guys, mudag ko ta karon guys diri sa dagkotanan guys. Da guys. Da guys, dagkota guys. Ari guys, ginailang dagkotanan diri guys, makita na to guys, ang dagkotanan nila guys. Dagkota guys. Salamat ta ni Birhen Maria guys nga tagaan ta niya kabaskog sa lawas unya sa panahon pod. Nakar panahon na pagyud ta kana mag-pray jud ta og strong pray jud ta karon maglikod jud ta nga magampo tungod sa pandemic karon nga panahon. Usa po na magampo ta ni Birhen Fatima guys nga iiway na ang COVID-19 para ang mga tao tuloy-tuloy na silang trabaho. Mga tao nga mga nawala ng mga trabaho guys, matuloy-tuloy na guys. Guys, managkita guys. Okay guys, what's up guys? Karon guys, atong sakaon dito guys ang dako nga ribulto ni imahen Birhen Fatima guys. Karon atong sakaon guys, murag taas-taas man dito guys, padung dito guys, saka guys. Sa iyang ribulto guys, guys makita na to guys ang dako nga ribulto ni Birhen Fatima guys. Okay guys, guys ato nang maginahin saka guys. So guys, takanta guys. Okay, let's go guys. Okay guys. Ato nang sakaon guys ang imahen ni Birhen Fatima guys. Karon guys, nata sa Barangay Buena Vista guys, lungsod sa Carmen Bohol guys. Kini guys, sitio gyapon ni guys, ang pangayos nilang sitio guys, Fatima guys, ang ilang sitio nga guys. Okay guys, saka ta diri guys. Pura taas-taas pa ni guys. Okay guys. What's up guys? Karon guys, padung na ta saka guys. Makita na to guys. Saka na ta guys padung sa imahe ni Birhen Fatima guys. Habog-habog gini guys. Pero solid gyapon guys. Okay guys. So budak tong hangat ani guys. Okay guys, at least nga solid guys pag-abot sa ibabaw guys. Okay guys nato guys, makita na to ang mga bahay sa ubos guys. Okay guys, makita na to ang sityo guys, sityo sa Fatima guys, Barangay sa Buena Vista guys. Okay guys, makita na to guys ang palibot guys. Okay guys, ang mga view guys, makita na to guys. Nyahapit na mabot guys sa imahe ni Birhen Fatima guys. Napila na lang kami nuto guys. Okay guys, makita na to guys. Relax sa tagamay guys. Guys, habog-habog yun guys. Dili guys, gahapon, anniversary gahapon guys, 103 katuig guys. Gikan nagmilagro ang atong Birhen Fatima guys. Nagpakita sa tulo ka bata guys. Nagsumad sila gahapon sa 103 katuig nga anniversary guys. Muna gitawag kuan kon guys, nakang sulti nila guys, pilgrimage kuno guys. Gahapon guys. Guys, makita na tong view guys. Na guys, makita tong view guys. Hanil kayo guys. Hanil kayo diri guys. Makita tong view, na guys. Na makita na tong palibot guys. Hanil kayo guys diri guys. Katong pa kasaka diri guys, diri sa Barangay Buena Vista lungsod sa Carmen sa Birhen Fatima guys. Diri guys, diri mo guys. Sorry mo guys, kay hanil kayo diri guys. Hangin kayo guys, hanil kayo guys. Na guys, makita na to guys sa palibot guys. Na guys, mga kahuyan guys, makita na to guys. Na guys. Na guys oh. Total guys, sa guys ang imahe ni Birhen Fatima guys. Karon pa na guys, magligo lang atong pagtuo guys, unya pagampo guys tungod sa panahon karon nga COVID-19 guys.
usa na siya guys nakapakuan sa Pilipinas karon sa mga tao karon anda wala na panginabuyan guys. Ano guys nga karon guys ako po guys nga kuan kinahanglan po ko kumbati sa negosyo guys sa akong negosyo nga buwad guys. Akong buwad karon tas ubos guys sa kusang gibian guys para makasakalan ta diri guys sa imahe ni Berhin Fatima guys. So guys. Okay guys, kami na lang guys. Makasakata ta daw guys. Pila lang ka step guys. Saka na to guys. Maabot na to ang imahe ni Berhin Fatima guys. Relax sa tagamay diri guys kay papahawayan po diri guys. Guys, so kita na to diri guys. What's up guys? What's up guys? Guys, sinanay tayo guys. Magandang kasao guys. Para makabot na to ang dako nga ribulto ni Berhin Fatima guys. Guys. Ilang pugda na diri guys. Sakal to guys. Okay guys, nanata sa ibabaw, abot guys, ibabaw guys. Makita na to na ang ilog sa view guys, ibabaw guys. Nga nakita na to guys ang dako nga ribulto ni Berhin Fatima guys. Okay guys. What's up guys? What's up? Okay guys, nanata karon sa ibabaw guys sa Berhin Fatima guys, sayang ribulto guys. Okay guys, makita na to guys ang mga tent guys. Makita na to tent gahapon guys, sila yung mga pan guys gahapon, mga celebration diri guys sa imahe ni Berhin Fatima guys. Okay, makita na to guys ang nindot nga view sa ibabaw guys. Makita na to guys diri guys. Okay guys, makita na to diri guys. May mga banderitas diri guys. Nya diha pa yung mga nanagkot diri guys diri sa ibabaw guys. Makita na to guys, palibot guys. Diri sa kwan guys sa Buena Vista guys, sa lungsod sa Carmen guys. Nya guys, makita na to guys diri guys ang dagkutanan guys. Diri guys, makita na to diri guys ang mga dagkutanan. Unya napag yung mga bangko guys gahapon guys diri guys na sila gibuhat nga mga kwan guys. Kwan gagapon pilgrimage diri guys sa Berhin Fatima guys. Makita na to diri guys na ang mga bangko guys. Tara guys, makita na to. Unya karon guys naa diri ang caretaker guys diri sa imahe sa Berhin Fatima guys. Na caretaker diri guys atong pangutanon guys unsay nahitabo gahapon guys sa ilang kwan kahilihukan diri sa kwan guys sa imahe ni Berhin Fatima guys. Okay guys, manilang kapilya guys. Manilang kapilya. Karon ato pangutanon si ma'am guys unsay ilang kalihukan diri guys. Okay. Okay ma'am. Kuday si Rina Tukilato ma'am from Ubay ma'am kanang kanang talang koy gamay interview ma'am unsa may mga kalihukan diri gahapon ma'am. Nagang pista. Ay Pista gamay. Okay na dai pista gahapon guys. Unya guys. Dai pista gahapon, unya dihapon lay misa guys. Okay guys. Mao ni si ma'am guys ang caretaker diri guys sa kuan sa barangay Buena Vista lungsod sa Carmen guys. Diri sa imahen sa Berhin Fatima guys. Sa Fatima Shrine. Okay, sa Fatima Shrine diri guys. Si ma'am ang caretaker diri. Unya ma'am, kanang diha ba yung mga social distancing gahapon ma'am? Okay guys, diha po yung mga social distancing guys, diri gahapon guys sa pagmisa guys. Kanang unsang oras gahapon nagmisa ma'am? Alas 6 sa buntag. Alas 6. Alas 6 sa buntag guys. Alas 8 guys. Sa pa ma'am? Alas 10. Alas 10 sa buntag. Alas 10 sa buntag. Okay, okay. Okay. Ala-una. Alas 3. Alas 5 sa hapon. Okay guys. Mo to mga oras guys nga dahil misa diri guys sa shrine sa Berhin Fatima guys. Si ma'am, pila na katuig diri ma'am sa kuan ma'am diri sa shrine ma'am sa Berhin Fatima. Pila na katuig diri nga caretaker ma'am. Si ma'am guys, walo na siya katuig caretaker diri guys. Siya ay nagdumala diri guys, nagbantay guys. O dako po blessing ihatag ni ma'am kang Berhin Fatima guys tungod sa iyang kakugi guys, tungod sa panahon karon sa pandemya karon guys. Unya ma'am kanang pila ba daghang mga tao gapon ma'am? Okay, dagang tao gapon guys. Unya naagi hapon ang kuan sa gobyerno guys nga social distancing guys. Kay di man pwede guys nga karon panahon na guys. Naagi ang magkanailay ng mga tao mo ari guys. Oh, na makita na to ang kuan guys, ang mga bangko guys, na kuan gingong ma'am guys nga naay mga kuan diri guys, naay mga kuan mga kuan guys, mga nakabutang guys, mga araw guys. Oh. Sa usa ka bangko guys, kuan na guys, tuluray masud guys, dili pwede upat. Oh, tuluray gyud guys ang masud sa usa ka ngani ka bangko sa kabangkuan guys. Tuluray masud guys kay karon mo palo ta sa kuan sa gobyerno guys, ta social distancing. Okay guys. Muna guys, si ma'am guys, pangutan ko ma'am, kisay pangalan niyo ma'am?
Si Ma'am Lina, o sa dito ma'am? Mar. Ha? Mar. Mar? Lina Mar, o si Lina Mar diri guys, ang caretaker sa shrine sa Birhen Fatima guys. Okay guys, makita na to diri guys, ang kahapsay, kalimpyo guys, diri si babaw guys. Si Ma'am gyapon guys, ang nagdumaan na guys. Karon guys, si Ma'am kapon nagdumaan guys. Unya ma'am, natay kanang security guard diri ma'am? Wala, okay na guys, kay Nay, dagang. gapon ma'am. Dagang tano, dagang ka na. Gapon dahil taga LGU gapon, LGU sa Carmen na mga tano, nag-support nila rin yung mga barangay official dire gapon sa ilang kalihukan guys ni Birhen Fatima guys. Okay guys, makita na to guys, ang palibot guys, nindot kayo guys. Kunya guys, nagilang mga bisita, mga bisita niyo ma'am. Silang sir, tiko, sa may ipanguha ng sir. Sila? Oo. Siya? Ning ari na siya kay nakuha sa mga gamit na. Na ilang mga kandir, mga bisita guys. Creator na siya diri sa Moderator. Si Sir. Okay guys, si Sir guys, ang nakita na to si Sir guys. Usa siya ka moderator, siya ang moderator dari ma'am. 18 sila ka box guys nga moderator diri sakop sa si Prince diri sa ilang kapilya guys. Ato makita si Sir guys. Kaway sir. Kaway sir. Kana kaway. Okay guys. Guys, makita na to guys ang nindot diri guys. Sa ibabaw guys, murag paningot na po guys, sinaka dito sa sagdanan guys, pero sulit guys nga nakasakat na diri guys sa imahe ni Birhen Fatima guys. Sulit kayo guys. Karon guys, makita na to ang palibot guys. Hapsay kayo, lindot kayo diri guys. Unya, inubanan ni Sir guys na diri si Ma'am Pod, ang caretaker diri guys sa shrine sa Fatima guys. Makita na to guys. Okay guys, natakaron guys. Dara guys, makita na to diri ang palibot guys. Dara guys, Dara guys, nindot kayo diri guys. Diri guys, diri banding sa pamilya guys. Makita na to guys, nindot kayo ang view diri guys. Makita na to guys. Nindot kayo guys. Ang kato nga, babaw guys, ubos guys, makita po na to guys. Ubos guys, nindot kayo, makita na to guys. Diri ay sitio sa barangay Buena Vista guys, sitio sa Fatima guys. Kini lang dapit diri guys atong located karon guys sa barangay Buena Vista, lungsod sa Carmen guys. Guys, gabi guys, ang nagdumaan ni guys, ang municipal ma'am, ang dumaan ni ma'am. Dili sa Talibon. Diocese sa Talibon ang dumaan ni guys. Kining shrine sa Birhen Fatima guys. Makita na to guys. Ito guys. Makita na to guys. Napag mga tent guys, wa pa makuha guys. Unsa man yung mga tent ma'am kanang gitao na ni gahapon perminti na gina siya dali. Okay guys, kaning mga tent nga ilang ipang tao guys, perminti na ni guys diri guys. Okay guys, atong sudlon guys ang pan guys. Wala ilang mga kwan guys, ilang mga herramienta guys, ang ilang mga kwan guys, ang ilang mga kwan guys, piano guys, para gamitin ni Misa guys. Tabo na ni guys kay gamit pa ni kahapon guys, ang ilang piano guys, silot kayo ilang piano guys, tako ilang piano guys, silot kayo guys. Kayo makita guys, ang ilang kwan instrumental diri sa kwan guys, diri sa shrine sa Birhen Fatima guys. Okay guys, tani guys, makita na to guys. Nya, napog ilang mga hunawan diri guys, ilang mga hunawanan guys. Nindot guys, view kayo guys, kay gipang buhat ni siya banga ni guys nga hunawanan guys diri guys. Kay ug may mga bisita diri guys, libre diri mo hunaw guys. Nay mahunay ilang hunawanan diri guys, makita na to guys. Ilang hunawanan da guys. Nindot kayo guys. Nilapita guys, okay na guys. Makita na to guys. Ang ilang hunawanan guys, guys. Wali ta mo hunaw guys, nay tubig diri guys. Nice kayo guys. Nice kayo ang ilang pandari guys. Napakilibot ni siya guys. Libot ni siya ang hunawanan guys. Guys, libot kayo guys. Ang ilang hunawanan guys. Makita na to guys. Dapat guys. Tayo bisita dali guys. Na hunawanan guys. Pwede po ni siya mainom ng dari ma'am. Pwede po siya mainom dari guys. Kung gikan ni siya sa maligam kanang kob-kob yun siya. Okay, kob-kob na gikan sa yuta guys, gidreli guys, kini mga tubig mainom ni guys. Karang mainom ta guys. Okay, ready guys. Okay guys. Kami aglas sa ilang tubig dari guys. Tamis-tamis ilang tubig dari guys. Dari guys sa shrine guys sa natakaron sa ibabaw guys. Makita na to karon guys. Guys.
guys. Makita na to dali guys, ang kahapsay guys, makita po na to ang likod guys. Nagtuyok ni siya guys, na inani siya sa ibabaw sa bungtod guys. Ibabaw sa bungtod na makita na to guys, na. Oh, dali guys. Magpalibot guys, da guys. Makita na to. Makita na to ang kapilya guys, ang chapel guys, dali guys. Ang chapel makita na to guys. Dali guys. Nindot kayo diri guys, soroyan guys, diri sa shrine sa diri sa Fatima guys. Diri sa Barangay Buena Vista, lungsod sa Carmen guys, diri guys. Guys. Oh. Guys, wala ta kakuan gapon guys kay gyapon tay gilakaw gapon guys. Kami ta nakasuloy mata diri gapon guys. Kay dalang tao gapon diri guys. Okay guys, muna itong ilang kapilya guys. Okay guys. Dito tayo guys sa Ruyan guys. Makita na to dito kayo nga view guys diri guys. Tay sa diri sa Fatima guys. What's up guys? What's up guys? Okay guys, tara guys. Bugnaw kayo hangin diri guys. Kaya makasuro mo bugnaw kayo hangin guys. Okay, wala mawa atong paningod diri guys tungod sa kabugnaw sa hangin guys. Atong mapan guys. Okay guys. Tara guys, ito makita guys. Okay guys, salamat guys sa inyong pagtanaw guys sa akong video guys. Pag hinaot ko, kamo nagmalipayon guys. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel guys. Salamat guys. God bless guys. Okay, what's up guys? Akal guys, padung nataambak guys. Gikanta sa ibabaw guys. Ni Virgin Maria guys. Tara guys. Padung nataambak guys. So guys, tara guys. Guys, what's up guys? Karon guys, padung matambag guys. Di kata sa ibabaw guys. Sa ilang kaliwakan gamon guys. Diya tayo ibang interview guys na kastika guys. O kato si Zero sa kamo dito guys. Na guys, makita na to ang guys. Katas guys, kamo dun sa Israel guys, sa diri sa Fatima guys. Diri sa Barangay Buena Vista, lungsod sa Carmen guys. O guys, maghinaot ko guys, nagpalipayon ko sa video guys. Ayaw kalimot sa mag-subscribe sa akong channel guys. God bless guys, salamat guys.